Preda siga na. Kadugay patasa ka na lang na mabasa man na Japon sapatos mo kay duro pa si mo style. Nasiga na kay mas style pa. Nan kay kabilatibay kay kagago gite. Mga wala kamo pulos mga yudi putak mo mga linte kamo. Ka mga buisit. Kapila naging ko magamba sa inyo nga kumamuson kamo gani bilatibay nyo plasan nyo ang tain nyo kay kabaho-baho gid ka panimaho sa. Happy birthday, Junjun! Blow your candle na! Wow! Oy, isa pa! Junjun, pa initagi ko bla. Paibalo ko lang sa tanan, no? Huwag niya sa manggaranon, milyonarya ka da, bilyonaryo ka mada, royal blood ka mada, kung ano ka pa da. Muni, oh, baho ka man Japon, buli, lukatabla kasi muti. Hoy! Kapila ka na ginako ng balan! Once gani nga mag-drive kayo di puta linte lantaw sa dalan! Sorry lang gid tay. Ano? Hindi ko magsuri ha! Sorry lang gani tay. Pabilatibay man to ka luto ng imuman. Purya gaba, bilatibay ka loloway sa luto mo. Kulang sa espiritu. Bilatibay ka kagago si mong puta ka. Sa dasun gani, magluto ka na miton mo. Hindi na ko pagtando ka, puta. Wait! Sino ka? Kaling nga kasi mo, hindi mo kilala. Sino ka? Si Spiderman eh, siyempre, gaga. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tango. Pasadoble bogi rumba. Itinuro ng tatay ko, blatibay mo. Kagago bilatibay, gahubag ang munay. Hubag munay. Hamba ko hindi pa ko ready sa duslakanay. Baho munay. Bilatibay ng mga lawas ka na mito no island luwer pa. Katahong ka perfect ka na kampyon. Sige, luwer pa. Kinaiya, igiling-giling na. Low preding kasubong, gasyating kami di damo di chik sa balay kadto di bilatibay. Bilatibay mo man ang yung diputa ka, ikaw ginang gahagad-hagad sa bana ko. No, wala ka ginapulos klase nga tao ka, bilatibay ka. Preda siga na. Kadugay patasa ka na lang na mabasa man na Japon sapatos mo kay duro pa si mo style. Nasiga na kay mas style pa. Nan kay kabilatibay kay kagago gite.